Pag ko na mo Kaya cellphone. kay ko ni kog ice cream, di ko minubog daw Phoenix, kami yung ilani ko kalagot gid. Phoenix yung cellphone. Oh, balulay ka. Naman nakabutang sa likod. Ako din. Ayun, ito, ito lang. Ah, Baratuhan naman na dong. Baratuhan na ako cellphone dong. Cellphone dong. Safety kin ang nantay cellphone ba. At Baratuhan siya pero tinaw. Ay lang tong mahal nga tinaw. Baratuhan nga tinaw lang. ikin mata lagi cellphone. Kung lagi ka sakit dito rin. Yung kamot yan. Yung kamot. Grabe yung mali mo panungot. Ay! Alas naman din naman ka mahilot. Ay ko. Ha? Tambok man. Sintanong. Naligo sigo ginadaanan ako anti kay ano nito pa. Nga. Kay bangga na ba? Mo kasi dalay pa. Kasi tawon lang mo din. Ano kaya daw ko. Mo pahilot ko ba? Siya o pagamusta ko. Tawag ka. Kapag pagkabadadan, hindi ko rin matay na. Asa mo ka? Admit nga naman. Hindi na, di rason. Ano pa, bisog ginawa. Hiloton na, hiloton. Pag di ka maayo, admit. Pag mag-hilot, tama ka. Muli. Katugig, pwede mo yan, katugilo, tinulog na buwag. Nakita na mo, des lang kaso, masunod mo eh. Kasi mahilot. Ano, ayaw na. Na-istorya na mo kay amiga ba ito sa kong gagaw. Sa itong talaga? Kung ikaw sa UM pag... Ay, Ah. sa'yo eh. Niya, Si, what? niya, Uy, kasi niya. Gunyo, o sa to? Ayaw naman siguro to. ayun na. Subukang mo. Sa dagat daw sa playa. Nag-applyan mo to. Sabi na yung mama. Nyari mo to yung mama pagkaugma, ipagilit siya ng video. Dadagan na nag-aila. Ano na ibigyan sa ila? Wala, bili open sa iya, ano. Nakita ka na ano. Pag nagngita, nag-siya. Ano ko gagaw na. Hayati. Nabalisin ko na siya sa gagaw. Pakailam po siya kasi uman man daw na sila. Tapos ano din niya sa UN. Ano na pinawasan. Pagkita sa kuro, napay kuro siya. Hapit na kami. Ay, nakita niyo kinaya. Hapit na. Yan ba yan? Relax ako. Sa pagkahapit, ang idong sira na tag-hulong terminal. Yung tatawag aircon, gitritso-ritso. Sige naman tayo, para. Naman kayo pasahero, di pa. Naginom sakit ka ng bitang stationary. Ay ka daw, parang. Di mabratong non-stop ka ba? Diretso ka. Mono rameg, digos dong. Ha? Parang, Santa Cruz, asa na hunungan. Bawal man na kay. Ang ticket na naman na. Wala na iko. Wala na inspector. Oh, pagtanaw tingin nga naman ni Santa Cruz. Nga. Ang ticket na digos na naman ni Jinsan. Sa ito po, wala kuno na sila. Puno gina. Nay dili kay puno pero ditso gina. Mumot ang time mo. Larga gina. Nam na sa lain Hindi sa. dili mapuno, kamera pa sa hiro. Amo larga gina. gina. Isang pag Mano sa loyang driver ano? Ano ba? Dili. dili kumpanya man na Kumpanya trabalho na. lang. Ah, Problema na nasa kay mabaway man na sa mga Ranaw, downing, digos lang. Mabawi man na sa unahan. kaya ano na itong bus mo mga? Intro ray, di mapuno. Hindi man munyo. Di pagabot sa terminal sa Pagkabot sa iyang one stop ana, so, nga, matag. Pero karoon ka ng mga bus. Naman, Patay! Daghan man kayong bus, may mura na yung bus. Terminal. Agad yung mga bibi ko.
yan, iubang. Tayo na naman. Walang dito. Ano naman siya ikutin? Balik-balik lagi ang video. Balik-balik ang video. Sakit. Sino ba balik? Kana. Ha? Kana. Ako mo, basi ka saan nun ako balik. Tanaw short, tanaw Oh, short. short, oh, lahim lagi. Di ba, balik-balik ang video. Katanong natin ang video. Balik na sa Lahim lagi. Adi, naman kayo mga part. Part 1, part 2. Siya na Japon. Nani ba? Sakit kasi pangutanan na tayo. Nila ko yung pangutanan sa kuya na. Pero saan na rin Ha? Mo. One lang. Charger. Gamit ako ako. Wala may dili sakit. Napuros bro, napuros gano'n lang eh. Ha? Cartoon eh siya. Uy, uy. Kampak pa eh. Kagaya. Ano ba? Oh, ay mo yung rekas ako gibate ha. Dili man ako giandit pero dili man palit og charger. Hello. Di ba ni anak ako ba? Bago, kaya ba dito sa balay, natulog na unta ka. Dili O pagka mo pa ito, takaran. Ako mo po isa ito. Kanya ko ginapon ito, mawala ako kalit. ano lang wala may anak laki. Buhat ako. Sa charger na, sa na na. Pero ako, tao na lang. Yung tabi hindi mo mama. Ano ko'y puro Nasa banyo. Tagamay. Natulog si Mami siya ito. Dari na ta sa kuros. Kapit na, mana na. Tama. Last na na. Last na na. sakit na pero nakikit bitaw na rin ako ng dulo. Tama. Ah. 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 Pero pagpalit ka gatas doon. Dino! Kasi gatas ko ba? Ah. Gaya ko dito kamot. Mahirotong ko ma. Ilok na ilok. Ngayon tatak ko Ayaw, yun. dila! Ayaw! Dali ka ba ubos pa? Napatay ko ata ma. Di tayo kwarta na. Balik kita. Ito ka dator. Jadi mo ito no? Na. Di mo ito kasi. Kapulog na ilok kwarta. Di na maihap. Isog mo kito ka ng gilo. Ha? Gilo ka mo. Isog ka mo. Wala gi reklamo lagi to. Jud lagi. Hindi. Ako grabe kay kukulit trabaho sila. Butan. Tanaw mo kano, lagi sa mulihok. Anak ko isog ka. Ora mo gani ginaanak man ako. Ang sabi niya po ng sakit mo kayo. Anak mi nang gusto mo kapugihan. Ano, kanang mo ko diya. Nasubay ang tito. Relax ang mo kito gawas. Gamay pa tong lawas. Puti sa to kino. Tumboy yun. Tumboy ito. Ay kwarta. Tumboy ito, babae. Yan. Uji tomboy. Itong babae ba? Uji tomboy. Itong babae ba? Di ba uji tomboy? Itong babae ba? Yan sa Di kabayo. ba ko uji tomboy.
Yang bayot, unsa nang bayot? Ano ba? Ang bayot. Unsa na sila? Unsa man ang Sali na tumboy? daw tumboy. Unsa na? Lalaki na, mapasa mo lang. Lalaki. Ang tumboy? Babae, uy. Feeling nila lalaki, pero babae ng tumboy. Ang tumboy, babae na siya. Dali ka, unsa mo ka. Ikaw? Unsa Para ka? ganun mo, laki. Laki. Gulo. Ha? Lalaki. Laki ka? Eh. Sure ba? Ha? Ha? Sure. Laki? Na, lalaki ako. Ginaw. Dili lalaki. Video man. Wala bang bibidyo? Ah, may video. Oo. Kita rin ka. Wala bang ko nakitaan? Ano na, dili ka kayang lalaki ako. Hindi kaya. Ano may kibasher man ang uban? Baser Oh? di. Si Baser. Si Baser nun. Kanang, Kanang inigpis lang timog nga. Kana, bas. dili ba kanang, Unsa mo ba, sir? Si Baser. Basya. Pero makabalo po kung siya ng Baser. malagot. Naglagot. Sa imo ha. Anak din na, basta basi. Di ba ang uban? Ang punta lang kay maayo. Kaso ko na. Opya. Kasi nang panghatag ni Kagas no? Sabi niya panghatag ni Kagas. Patay ang si Kagas. Ito na. Sa barangay ba? Wakit. Ako Kasi sa mga kuwan na, ano mga ka, SW. HW ba? Mangatag mo na siya. Mangatag daw sila, uy, ka ng stabilizer. Katopong ni Agi po, nakadungog ko sa mga tangan-tangan bit sa bulit, mga panty, bra. Ano man? Ano react ko ka sa bra? Ano na taga panty di mo bit sa bulyo? Dili Lahat ba? mo kay taga brief. Dili ba? Bit sa bulyo mo, taga panty. Dapat, mahal man kayo ang bugas kayo dapat manghatag silang bugas. Lahat po itong bugas, nangatag po sa bugas. Ang katong mga nakadungog man siya nga luwag ng panty, di taga panty. Uy, gob, ang panty, paluag na. Sige, patatan. Kung manghatag ka, gob, ganap mong Georgette. Kinang binulakan dito, o, dito, taan. Hagsa pagkakahon. Hindi ani balbakwan mo kayo. Balbakwan tawag mo. Kung saan ka masaya. Ang balbakwa, si karni na. Baka. Uma. Pagka-Bernis, Panet o bukog. pagka-Bernis, maabot na yung order sa Shopee. Wala, di na daw mag-order na punta daw. Di na dito pa kanon. Yan, mabot na sa Shopee. Siya, Ang siya. nagkuhan na, bayan na gilot. Patay yung ka na. Bapat, mabayad na ba ka? Anak man ka, dapat ino kung bayaran. Ako nga pa, anak ay. Ako, nang libre, lagi ko na kong tinahi. Ano sige tayo mo? Ay, di ba ako nang napatay, may sapatos. Ako nagbayad. Ikaw nagbayad? Ano na ka trabaho? Murag na ko eh. Ano na ka trabaho? Kaya jud mo do reaction do. Wala, nakuha niya ko eh. Nang magtigong ko basta Surya ba? magkuha niya nang Magfinit magtigong o 20. Kung may baon. Mayo kay tigong ni mo yung balot. Urot na na mo gamit. Hindi siya nagbayad sa pagka. Dako ni mataan ni, manlibre may ginikanan. Mayaw sa kadali, kung man mahatag yan po. Gani, mag yun. Pero, dali ka ni kumaog yun. Ako magyaw-yaw, hatag na. O matay may imo Pero ka dili maluon po na. maayo daw, mag-yaw-yaw ka. Sakitan mo po yung ginikanan, mag-yaw-yaw ka. Gani. Hatag lang god, yung mag-yaw-yaw ka, ikaw rin yaw-yaw ka. Opo. Uy, makadungog. Nagdako ni mo, matrabaho na ka,
Anak kay parlor. Parlor ka ng pulis na ka. Adi ko Oh. pulis, uy. Unsa din mo trabaho? Doktor. Doktor o doktor sa Papa ba Sa parlor. Di, uy. doktor ka o libre na imong mama o papa ospital. Yan eh. Oo, yun nga. 1K na to sila. Pero ayaw po sige pa-admit ta. Tagaan lang nimo kwarta. Tagaan nimo kada bulag tag 1,000, 2,000. Ano, bugit ko. Nya ayaw sa pagninyo. Kaya di na mo, maminyo ka, di nakakatag si mong mama at papa. Dito na si mong uyab. Maminyo ka, taga igapon pero ma. Lisod po na kayo, masukor mo sa buhang. Uyab, sige kakatag si mong mama at papa. Abot na ito. Tigulang ano yung patanamin mo. Lahat man mo imong mama. Malito ang tubag. Ha? Unsa? Lahat mo imong mama. Oh. Pagkupit ako. Di ba gupit mo po? Panay mong buhok? Taas na mo. Asa mo rin? Apli pa deron. Kaya ako dito unahan. Nya. Ano karon pa maganagkon? Ha? Karon pa magkapatupi. Lagi ko yan. Sabi ko na natasok. Sabi ko na sauce. Pagkatog na si mama. Mama na ma. Sana lang ka pa ha? Dua ka pa ka naman pinakalami. Kung itong isundan ni mo, buwakin mo ko. Hawak naman lagi nagsunod lili ba? Isuka ni bayana og Hawak na may gibate ato. Yung dapi-dapi yung hawak, hagkong sa duyan. Si dapit natin. ito panunod sa Ako mong gawin. Ito dapi-dapi. Ano naman? Pangyuran. Ha? Pangyuran. Pagdiron niyo, Rad. Lubutan. Ay. lama yun. Kita na dito mo. Kali sige lili yes bangat. Isuka ni bayana og ilok eh. Lagi mo pa. Matumboy man tuma. Kalaya pati sa kita. Bai man ka. Sa tiyan ko ito, gipapit lang. Mumurag dito ka. Pilan. Waan. Wala man dyan yung bubag yung tutoy. Mumurag Kapitlan o. kuwan ba? Tsakis. Tinan parang may tutoy. Lang mo sa matanaw na ko. Wala magibutangan o. Kapig nito yung tutoy. Wala na din siya tutoy. Pero gigandis ko, nagibandis. Ito kato. Ma. Sabi ko yung darungan namin ma. Ako nagpahilot ko yung petis-kisa na. Yan na. Ignan ka pa. Gede lang ka na to tinatay. Pero maayo na. Sara ni katogro no. Hanggang Tulong mo yung siguro. Maayo na ka. Mayo na ko. Padala na may umuskit. Diba ito ang hospital. Wala ko. Gusto gina ko hospital. Ba, kanya lang siya basta. Dito siya maulo. Dito siya maayo sa kuan sa ilot. Ang Maayo na. hospital. Gara po kabalo mo kung muskit kami sa sakay sa kyanan. Ha? Muskit. Ma! Nakatagaw na ko ba? Nabili na ba ang hospital? Wala ko ka sa Oriental. Naganag Davao eh. Davao Oriental. Davao Sur. Davao. Ah! Ah! Mga magi. Martilyo. Kamot. Hindi ko kahilot na. Bati mo. Dokay mo Ay! Dili makakwarta ng TikTok karon. Sa una makakwarta mga 7K makuha. Ganyan, lumay.
Ang na yung mga niya. Kita may logian din ron. No, nabuyag na rin baka. Sinabi ko ta. Apit na. Karon ang TikTok, di na masahan. Si 20 dapat maabtan. Sa kagamay, ma'am. Sa kagamay. Gamay lang kayo. Op! Ang kami mong tubo. Buwan na kulang. Uy! Uy! Aman na rin, pahilot pa mo. Hilot pa more. Balag, nahilot ko lang na pagkit sa hospital ko na. Oo. Naghilot sakit dong. Masakit din ang ma-admit dong. Ang hasol kita pinangana, no? Asol. Asol ko. Puli na kulok, mamatay ko rin. Asol doon kayo kung di kag inom og tambal. Ikaw bantay. Bantay ka sa din bantay dong. Ano lagi siya nga, bantayan daw ko niya. Pindalan ko sa bosket. Yawa, bantayan ko yung pahilot. Ito lang ko nga kaya na may aircon. Free air. Tapos hospital ka na yung aircon. Ano? May billing. Abot yung 10 million. Ano ba kayo ulan para maminusan ba, no? Tama kay runner. Yun siya, may runner. Tama ko ano eh. Runner up. Hindi na pwede ko runner. Kasi runner. Kadlawon ka, magkinila ko. Oo, napila man. Kauban na ginako. Ang kagum. Pito to, sinti-sinta na sila. Manimbaba sa class 3. Kan biyan ano, Dabodol Sur, no? Taita, ano. Dili ra ikaw. Gawas, wala kang kailas. Pwede. Makalusot ka. Pag wala, Doy, kay ka. Ah! Sige na diha. Balo-balo mo. Asa mo part. be. Kaya alas 10 na. Excuse mo. Ano ba? Ganyan. Ha? Kapoy na sa kuya na kasi po. Kapit na ko mo si Ugma. Umayos ka. Apartment. Bakop. Ayun ang ganito. Di ka gusto maayo. Dili man na mayo ganyan pa-admit. Nga, Pahilot na kay kuya. admit siya dire. Ah. Admit siya irikilot. Ang admission nako 1 hour lang na. Ayaw na. Doktor upat adlaw. Tulo. Irikilot admit sa oras. Mga na. Sakit-sakit lang gamay. Pero ano kung masakit na kinina? Wala na, no? Iso, parang kayo mo dito. Grabe. Wala rin siya. Wala. Ano man na lang gan. Imbak sa piso eh. Sumpa juga to. Ano dyan, may nga mag-grab sa kitan mo ni Lotrick, no? Nung ano man itong isaw, umuliho. Kaya pangutanaan mo sakit, hingon mo sakit. Sakit man. Sakit, yung mo reklamo, no? Ya wala man po sa naong. Di ba kung masakitan na sa naong man? Wala man lagi sa mo guba. Ang kalang sakit man ang pero makaya kaya ako. Hindi sakit mo di nila makaya.
Hapit na. Hapit na kayo. Hapit na na. Mana? Nado, naka-charger. Hapit pa lagi. Kung ba di mamalit, Apoy. kuhan na ito, mamalit mo sa Mr. D-N-N-Y. Ay, Mr. DIY. Oh, D-I-Y. D-N-Y. Ay, sa marketplace? Oh, Nasa oh, nasa gawas. Tapos sa Gmall. Gmall Ah, o sa marketplace tama. sa business center, di ba? Na diya ka kitag. Nindot. Sa Gmall na diya. Sa Gmall. Ayun, Barato ba yan? Saka kami no. Barato ba yan? Barato eh. Mabasig abay pa ang marketplace. Di pa lagi sa Apo guys, let's charger na nga 45 o 55. Ito pa, di kuhan ba? Mo pamalit Watch. lang. Mo Pas-pas pamalit kayo mo, lang George. karon mo kay na patay. Ang charger na 200 to. ang kapit. Guba dyan na to ang cellphone pa ba? Mga bagtag Di ko ko diyan, adula ano. og. Wala ba? Gusto ka barato-barato na. Kanan na Vivo. Nay Vivo. Ako dili bibo. Nay Oppo, nay Infinix. Nay Samsung. Ang Vivo. Pero uma pa to. ako. Nandun. Rato nang bato Dili ma. palagi. Na Hindi mo. kanina ka pala puputok na. Ah, sige, ugma na lang. Balik ka dili. Ugma haliti di ay. Lalo gyapon. Naa pa manggulo. Haliti ganina. Ang market is suwado ba nila ang halidi? Ato, mangging ni halidi tong Ugma special haliti. Birthday man ni Eric Hilot. anak ka special halidi. Ha? Di ba ikaw birthday ni Mama? Kisa Na ano makat eh. din na sa Eric Hilot. Ikaw. Ako din na, kailan di ka doon. Ano Sige na- ko juday ko, kailan mo siya. Nakita na ko sa YouTube o sa TikTok. Kita di ka na ko. Oh, ay sa Facebook, makita na ko, mawagi ya. Kung nagpapit ah. Kumit pa. Ah. Nakol, ako Yagi gusto siya. ko, anak ka ba? Yan siya. Wala di ba papit ah. Kol. Nagdagan kay viewers ay mag-comment ko. Nga, baligdi matanaw. Tanang maglukotanan. So may kakol, ako gusto kol. Katagutang gwapo Ay na. malaki. Dahil na ko. Ah, wala kay picture art, kaya naghan kay Baser. So, look, si GM, good kay... Manglibak po niya mga kasmate. Sagwayo tayo. Pero saan na yung cellphone, te? Ha? Saan na yung cellphone? Kali. Sagwa ah. Vivo? Sagwa ah. Oppo? Infinix? #1 brand of the Philippines. Samsung? Ah, ka-answer good siya. Ay, uy, hold on. Right, lagi ka na. Dili. Namay nga na akong dog. Ay, namay Samsung dog. Ang Samsung mahal. Ah. Namutan ka sa mga mall. At Kung gusto kang baratuhan ka na nga po. Itong kauban ako sa simbahan kay nasa Samsung. Pero gusto kang mahal, katong kuhan. Apple. Hindi, makaya. Mahal king Apple. Pero Dahil- sa palengke, katulo 100 na Apple. Ang litaw, Apple. Lahat mo po ang Apple, Ha? Apple. Lahat mo po ang Apple nga makaon. Lahat po ang cellphone niya. May bangon daw. Thank you, bawas.